At the heart of every Pauline lies the conviction to save souls. Daughters of St. Paul, 100 years of foundation. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Pope chose this year as a year of mercy and compassion, while the Catholic bishops of the Philippines, CBCP, chose this year as the year of the family, and the Eucharist as part of the program and the preparation for the celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Mga igsoon ko diha kang Kristo, sa makausap pa maayong buntag kanaton tanan. Ug asa atong pagpadayon sa atong gibasa, ug atong gihisgot-hisgutan kani adtong niaging semana, niaging Domingo. Ang gugma mapailubon. Ang pailob sa Dios abli sa posibilidad sa pagpangayo sa pasaylo. Apan iyang gipakita ang iyang gahom, pinaagi sa buhat sa kaluoy. Ang pailob sa Dios nga iyang ipakita diha sa kaluoy ngadto sa mga nakasala, o sa katimaan sa tinuod nga gahom. Busa ang pagpailob, wala magpasabot nga magpadaog-daog lamang kita sa kaugalingon, bisan kung yatakan kita sa uban. Moagwanta lamang sa mga pisikal nga kasuko sa uban. Biyaan nga gamiton kita sa ubang tao. Makatagbo kita sa dakong problema kung atong hunaw-naon nga ang tanang tao hingpit o ibutang nato ang kaugalingon, isip sentro sa tanan, o magpaabot lang kita nga mahitabo ang buot natong mahitabo base sa atong gusto. Busa mawadang kita sa pailob o pasensya. Dali ra kitang masuko o ang tanang panghitabo makahimo kanatong agresibo, walay pasensya. Kung dili nato bansayon ang pailob o pasensya, daghang kitay rason nga masuko. Ug ang resulta niini mao ang pagkabulag-bulag. Walay kaihusahan ang pamilya, mahimo kitang masuko sa katilingban o anti-social. Walay kontrol sa atong emosyon sa kasuko ug ang pamilya mao ang luna sa away. Padayon nato kini sa sunod Domingo mga igsoon. May buntag sa makausap pa. May God bless us all. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago, Stu and Nancy Santiago, APM Ad and Promo Management, Alex B. Montañez and Family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Fel Unido and Family, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and Family, Teresita Villa Abrille, T. Lino Trucking Services Incorporated, iCrafter Optical Incorporated, Davao Durian Laundry Services Company, Protashota Kandong, Sardan, JDB Diversified Incorporated, Consolidated Plywood Industry Incorporated, Melvin E. Aviles, Purita Lorenzo and Family, Attorney and Mrs. Ellie Bretania and Family, MP Ecasas and Family, Davao Bote Junk Shop, Director Clara Aurelio and Family, Doves Sales Incorporated, Tess Valenzuela, Ram Line Resources, Quillans Food House, Davao City Ideal Pawn Shop, and Farmacia Quiza. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ and in Jesus Christ,
I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group, Phoenix Petroleum Philippines Incorporated, Udena Corporation, and Dennis Uy and family. Thanksgiving intentions of Dennis and Sherilyn Uy on their wedding anniversary, Dr. Carlos Tan and family, Lani Diaz and family, and Saturnina. Birthday intentions of Dennis Uy and Charlize Donatella Uy. Good health and harmonious family relations, Teresita R. Villabrille, Reynaldo and Gloria Maria Coronel, Jose Reynaldo and Ana Victoria Coronel, Christian Lorenzo and Rose Fatima Grace Coronel, Casrica Gloria Maria D. Coronel, Freddy and Grace Ramirez, and Emil Nathaniel L. Ramirez. Recovery and healing of Jermaine Chu, Rodolfo Estera, Emil Sison, Manuel Sem, Dr. Alvin Garduque, Ernie Evangelista, and Nancy Villacarlos. For the eternal repose of Kashana, Felicidad, Florderica, Carlos, Adela, Felicitas, Emmanuel Sr., Jose, Isidorico, Luciana, Milagros, Elpidio, Sister Athens Angeles FSP, Ibero, and all benefactors of the Paulines RTV programs. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Ginoo og Amahan, Diyos nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinagi sa imong panalangin, hatagan mo kamig kusog og panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdaig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, mayong buntag sa tanan. Ang bungaw nga nag-ulang sa mga adunahan ug kabus, ug ang mga inhustisya, ug ang mga pagpanglupig nga ania sa ating kalibutan karon makalilisang gayud. Ang mensahe sa ebanghelyo naghagit kanato. Nagpakabana ba kita sa kahimtang ning kalibutana? Kinsa man ang nagpahimulos dinhi sa kalibutan, unsay atong gibuhat. Dili kita makaingon nga duna ako'y kaugalingong problema, wala ako'y mahimo sa problema sa uban. Kung wala kita himuon, adunay mahimong lalum nga bungaw tali sa Dios ug kanato. Dili kita mailhan sa Dios nga iya kitang sumusunod. Karon, unsay atong buhaton isip tubag nining maong hagit. Ang mumisa karon mao si Padre Ricon Dingal, Cora Paroko sa Malalag, Davao del Sur. Ang manganta mao ang seminarista sa Regional Major Seminary of Mindanao, Schola Cantorum. Palihog, manindog ang tanan o himayaon ta ang Dios. Hari anong lungsod
Pasalamat, ibuong nasod. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaakan ninyong tanan. Manausap kanimo. Aron mandam kita nining santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala ug mga igpasaylo sa atong Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadahit sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit mong hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Hesukristo, bugtong lanak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alanggon, O Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan diha sa imong pagkaluoy ug pagpasaylo. Padayon na ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma. Ug tabangi kami pagkugi sa paglakaw nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Alaot gayod kamo nga nagpuyo sa kaharuhay diha sa Sion, ug kamo nga nagtuo nga halayo kamo sa kakuyaw diha sa bukid sa Samaria. Kamong mga dagkong tawo sa nasod sa Israel nga maoy dangpanan sa mga tawo. Alaot gayod kamo nga naghigda sa mga mahalon nga mga katre, ug naghayad-hayad sa inyong mga kama, ug nagkaon sa karne sa mga nating baka ug nating karnero.
Gusto kamong magtagik og mga awit sama sa gihimo ni David ug magtugtog sa mga alpa. Nagpatuyang kamog inom og bino ug gidihog ninyo ang inyong kaugalingon sa labing maayong lana. Apan wala kamo magbangutan sa pagkalaglag sa Israel. Busa kamo maoy unang mabihag ug ang inyong mga pista ug mga kumbira matapos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Siya nga matinumanon hangtod sa kahangturan nga nagapadangat sa katarong alang sa gidaog daog nagahatag og pagkaon sa gutom. Ang Ginoo nagahatag og kagawasan sa mga bihag. Tayga ang Ginoo, kalagko. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga naluka pa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Tayga ang Ginoo, kalagko. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilo ug mga balo. Apan niyang gibawo ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion, latas sa tanang kaliwatan. Hallelujah. Daiga ang Ginoo, kalagko. daiga ang Ginoo, kalako. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan kay ikaw iyaman sa Dios, likay kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong. Dios nun may pagtuo, may paghigugma, mainantuson og maaghog.
Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo ug makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa pagsugid mo sa imong pagtuo at tubangan sa daghang mga saksi. At tubangan sa Dios nga maoy naghatag og kinabuhi sa tanan ug atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran at tubangan ni Poncio Pilato. Gisugo ko ikaw pagtuman sa tanan nga ipabuhat kanimo. Og matnguni nga dili kini kabulingan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagpadayag himuon sa Dios sa hustong panahon, ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pagayoy nakakita kaniya ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon ngadto sa mga Pariseo. May usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga biste ug nagpuyo sa luho kaayo. May usa-usab ka kabos nga ginganlag Lazaro. Kansang lawas na lukop sa mga nuka ug pagadadon siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato. Basin na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamisa sa dato. Ug bisan ang mga iro manuol ug motilap siya ang mga nuka. Unya namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay og gilubong ug nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya sa iyang nakita si Abraham didto sa layo ug si Lazaro sa tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan kaluy iintawon ako. O gipadala si Lazaro dinhi aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila. Kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Apan si Abraham mitubag, anak, hinumdumi nga didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro lunlon lamang dautan ang nahiaguman.
Apan karon malipayon na siya dire, samtang ikaw diha nag-antos. Gawas pa ni ana ay lawom nga bungaw nga nagulang ka nato aron kadtong buot motabok nga na kanimo gikan dire dili makahimo ni ang anaa diha makatabok nga ri kanamo. Ang dato mitubag, kung mao ka na amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo, din ako may 5 kaigsuong lalaki. Padto siya aron sila kapasidan-an og dili mahianhi niining dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon, ato adidto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila nay mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag, apan amahan kana dili paigo. Kung adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili sila pamati kang Moises ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Musugod ako sa usa ka seminarista nga mireklamo si ang rektor nga siya putbulon. Iyang giingnan ang rektor, Padre, naglagot kay ko nimo. Lami na kay taka ipabarang. Padre, nganong imo man kong putbulon nga wala man ko'y daotan nga binuhatan. Dito bag ang pare, ang rektor, tinuodong wala kay daotan nga binuhatan. Pero ang problema, wala man pod kay gibuhat nga binuotan. Dili day enough nga I have done nothing wrong. Ang pangutana di ay, have you done something right? Kung tanaw ninyo ang atong sambingay nga nadunggan, mao to ang buot ipagawas nga leksyon. Wala may daotan nga gibuhat tong dato. Sabi ninyo, dili baya sala nga madato. Dili baya daotan nga ikaw adunahan. Labi na karon daghan ko nakitaan nga mga dato din Siguro ang atong mga televiewers karon nagtan-aw mga dato, kamo mga dato nya puti pa jud. Murag suka, dato puti. Ang problema dili tungod kay dato ning tawhana, mao nang naalaot siya sa katapusan. Dili po tungod kay pobre siya, si Lazaro, naabot siya dito sa kingharian. Tungod kay ang dato walay gibuhat. Mo na bantay, kana mo clarification nako. Abi ninyo, dili tanang dato daotan. Dili usab tanang pobre buutan. So ang gihisgutan diri, reversal of life is not automatic. Tungod kay pobre ka karon, ikamatay nimo abot nimo sa langit madato ka. O tungod kay dato ka karon, igabot nimo sa langit mapobre ka. Reversal of life is not automatic. Ang pangutana katong giingon ni Hesus sa laing bahin sa Ebanghelyo. Kung gutom ako, imo ba akong kipakaon? Kung hubo ako, imo ba akong gibistihan? Kung giuhaw ako, imo ba akong gipainom? Doon na istorya si Pedro o saka bilyonaryo. Aduna siya kasing-kasing nga motabang sa mga nanginahanglan.
Number one siya donor sa mga simbahan, sa mga charitable institutions. Pero sa kay gayon ni ana, wadam ha, naabot siya, ang yang uban, yang driver, naabot siya sa usa ka layo nga lugar, pobre nga lugar, naa dito nakita niya ang tumang kalisod. Munang ni dugo ang iyang kasing-kasing, naluoy kay siya. Munang maingon siya sa Ginoo, yang lalis ang Ginoo, Ginoo, unsa may imong gibuhat ani mga tao? Ngano naganto sila sa tumang kalisod? Have you done something for them? Naa ba kay gibuhat kanila? Tungod kay istorya, nitubag ang Ginoo. Sa istorya raman matubag ang Ginoo. Amo ko kakuan. Nitubag ang Ginoo, mingon ang Ginoo, aduna ako'y gibuhat, Pedro. Ginoo, wag gyud ako na nabati ang imong gibuhat. Unsa may imong gibuhat alang kanila? Pedro, aduna ako'y gibuhat. Unsa lagi ang imong gibuhat, Ginoo? Ningon siya, gipadala taka ni anang lugara. Mauna ang akong gibuhat. Kung inyong hunahunaon, gipanalanginan kita sa Diyos, actually, dili lamang alang sa atong kaugalingmon. Gipanalanginan kita sa Diyos, alang sa uban. Ikaw gibulahan, aron ang uban usab mabulahan. Akong klaruhon, dili dautan mangandoy nga nindot atong kinabuhi. Dili dautan nga ma-enjoy nimo ang imong pensyon. Dili dautan nga aduna kay giandam para sa imong pag-retire. Usahay, nangandam kita. Mangandam sa birthday na ikaon. Mangandam sa pista, mangandam kita na. Mangandam para sa Pasko. Tagan ang pagpangandam. Pero ang akong pangutana, whoever thinks of preparing for his salvation. Sa imong gipangandam, aron alang sa imong kaluwasan. Lagi, nangandam ta, aron matiguan ko pader na ako'y makuot-kuot kung minahanglan na kong tambal. Nangandam ko pader na ako'y lungon. Ay, tanawa ng mga tiguan nga inyong katapat. Nawayon, wala ninyo. Mauna baka anak niya. Mangandam ta. Para sa future. Pero, kinsa ang naguna-una pagpangandam alang sa kaluwasan? Unsa imong gibuhat pagpangandam alang sa imong kaluwasan? Aduna ako nindot nga nabasahan sa Proverbs. Mo ni nindot, timan-in ninyo ni. Kung ikaw nagtabang sa imong isig kataw, samara nga nagpahulam ka sa Ginoo. Og ang Ginoo mobalos kanimo. Nindot kaayo. Nindot da kayo, ma-encourage ka nga mutabang sa uban. Ngano man, ang ato dayong pagtabang sa uban, mao na atong pamaagi nga ang Ginoo nangutang. Unya ang Ginoo ang tagiya sa kalibutan, mobayad yun na sa iyang utang. Ngutan ako kaninyo, kapila ba ka nakatabang sa imong isig katao? Kadaghan pader, bot pasabot. Kadaghan nangutang ang Ginoo. Nya mobayad ang Ginoo. Klaruhi ko unsa man kuhaon na ninyo inyong utang? Kaya akong ingnon ang Ginoo pamaton na mo. Isip panapos kay lain na kay inyong tinan-awan. Aduna ako'y nabasahan, nindot kaayo nga nabasahan, isip panapos nindot nga leksyon. Kanang lusakay bitaw kag eroplano, whether ang imong gamiton economy class or business class,
your destination is not changed. Pader, ang akong sakyan ron, pader, economic class lang nga eroplano, ato kog Manila. Kung nagtuo ka kung business class imong sakyan, mabot kag Iraq. The destination is not changed. Whether you ride, kana mo sakay kag karang kagang-kagang nga pick up, mo sakay kag kagang-kagang nga pick up niya, or high-end nga mga SUV, the road still remains the same. Nagtuo ka nga, masakay ka, gani pick up ang sakyan pader, lubak-lubak ni. O kung mahal ka yung sakyanan, mukalit na kasiminto. The road still remains the same. Whether ang imong gamiton nga relo, Seiko nga relo, Seiko watch, or kung saan mahal kaayo, Rolex. Whether ang imong relo, Seiko o Rolex, the time is not changed. Whether your cell phone is iPhone or my phone, people who will text you are still the same. Nagtuo ka nga, my phone ang imuhang cellphone, kani imong mga friends. Nga kung mahalon imong cellphone, katong mga banggiitan mga tao, mo text nimo, dili na mausab. Ang akong punto mao kini, ang akong punto mao ni bantayon. Dili dautan nga mangandoy tag haruhay nga kinabuhi. Pero ang bantayanan nato mao kini, nga ang atong panginahanglan dili mahimong kahakog. Tungod kay adunay tubag sa tanang mga panginahanglan. Pero ang kahakog walay katagbawan. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mabalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsuon, magampo kita sa Dios, ang Amahan sa mga kabos, nga makaambit unta kita sa iyang gugma ug moingon kita, Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo
alang sa simbahan nga sama ni Kristo, isangyaw niya ang maayong balita ngadto sa mga kabus ug ang kagawasan ngadto sa mga binilanggo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga pangulo sa mga kanasuran, ilabi na dinhi sa atong nasod, nga diha sa ilang pag-alagad sa katawhan, mao'y ilang tingwaon ang unsay makahatag sa kaayuhan sa tanan. Ilabi na alang sa mga kabus, ug dili unta sila mapalingla sa bahandi sa mga adunahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Alang kanatong tanan, nga ang lawas ni Kristo nga atong ambitan karon, mabuhi unta diha sa atong paghatag sa atong kaugalingon, alang sa kalambuan sa iyang gingharian, dinhi sa yuta. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Alang sa atong Kristohanong katilingban, nga maghatag unta kita sa mga panginahanglan sa mga masakiton, mga tigulang, mga nanagsubo, ug kadtong nag-antos sa nagkalainlaing sakit sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Nga ang mga nagsaulog sa ilang anibersaryo sa kaminyoon, ilabi na si Dennis ug Charlene Uy, magpadayon sa pagkamatud-anon sa Dios ug sa usag-usa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Nga ang mga matuohong nangamatay, makaambit na unta sa hingpit nga kahiusahan o himaya sa Santissima Trinidad, ilabi na ang mga benefactors, cooperators, ug tumatabang sa media apostolate. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Ginoong Dios, ablihi ang among mga mata sa pagtan-aw sa mga panginahanglan sa among isigkataw. Kay ang katawhan mo'y among bahandi ug labaw sa tanan, ikaw nga among Dios hangtod sa kahangturan. Amen. mga
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa inyong mga kamot, alang sa pagay paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kasasanan ng tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kaluoy, dawata ang among halad ug himua kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Aban maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakihigala kanimo. Apan ang tao mismo mo'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahil unang nagaangi sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos tining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya ang kaugalingon mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo. Pipikas ug mihatag niini ngadto siya ang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagsangyaw kami sa imong kamatayon, ug nagmantala sa imong pagkabanhaw. Hangtod nga ikaw mubalik, ikaw mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo
Tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa ni Romulo among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Dias kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Pakita ta karon ang timaan sa atong panaginig sa unay. Cordero
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkite sa atong Ginoo. Lawas ni Kristo. Lawas ni Kristo. Nasa kasalanan ko, sa hinihangkod mo sila kang kaputin mo. Diyos ko nasa imong gugma. Diyos ko anda makininduan ko sa pagkalawat mo. Bawat akining kaugalingon kong kabus, puno sa kasakit king dukha. Ipayak inihangkod maghari ang kalipay mo. Diyos pun asa imong gugma. Diyos ko anda makininduan ko sa pagkalawat mo. Magampo kita. O Ginoo, himoa nga kining misa, diin among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo. Magdalaon ta kanamo sa kaluwasan ug maghiusa namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. The Daughters of St. Paul are happy to offer their new book entitled A Fresh Look at the Mass. This is a helpful guide to better understand and celebrate the mystery. No matter how long we've been participating in the Mass, there is always the possibility of seeing it in a new way with fresh eyes. And these new insights can change everything. Thank you and God bless. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Usbon nako dili dautan nga mangandoy tagharuhay nga kinabuhi. Apan atong bantayan nga ang atong panginahanglan dili mahimong kahakog. Tungod kay adunay tubag sa tanang panginahanglan. Apan sa hakog walay katagbawan. Tapos na ang santos nga misa, lakaw kamo sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang tawag sa atong Ginoo, tubagon
Ginoo makagagahom, ang tawag larawan sa guma, mao'y hagit sa tagsa-tagsa, gitawag ta sa pag-alagad, sa tiunay nga paghalad. Pagkadagan sa anihon, pagkanit sa mga ngani karon, hatagan unta kita sa Ginoo, ug nagamamuo. Ituta si Maria, inahan nato sa kanunay,